The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.
mga tinahod nga tigpaminaw niining laing adlaw sa Ginoo. Kita nagadapit kaninyo nga mupadayon no sa pagpatalinghog sama sa naanda na. Kinigyapon si Veritas. Mao gyapon makig-uban kaninyo sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon nato dinhi ang atong mga igsuon, mga kasama no sa technical side. Daan iluod og Tax Ilumba og akong i-generalize no o ang akong pagtimbaya kaninyo, pag-rate kaninyo. Moingon ko kaninyo mga suki, mga hingkalang tigpaminaw, mga ginikanan. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo. Niining higayon na karon ato sang unahon paghisgot kining kung ano ba ang atong simbahan kanunay lang nga akusahan nga naglapas sa balaod. Balaod nga nakasulat sa Biblia. Ato biyang hinumduman nga ang atong Ginoong Hesukristo mismo diha sa Biblia mao na ang nahitabo niya. Giakusahan nga naglapas sa balaod. Sa mapananglit niya ng balaod sa igpapahulay. Gani ang iyang mga tinun-an mao nangutlo og uhay sa adlawng igpapahulay. Mao gyapon giakusahan nga naglapas sa adlawng igpapahulay. Nangutlo lang og uhay. Gani doon na pa'y tudling giakusahan ang atong Ginoong Hesukristo nga giyawaan. Gitawag pagalisagnan sa usa ka dili angay ba niya. Mao na nga dili ikatinga no kung ang simbahan ni Kristo o ang iglesia nga iyang gitukod maupo na'y dagatan, akusahan. Kana tungod kay kung atong mahinumduman sa giingon ni Isaias sa 5:20, kanunay man ako ning hisgutan no, sa miagi na ito mga tulumanon, nga moabot ang panahon nga kanang kulor ba pananglit, kanang bulok nga puti himuong itom o kanang itom himuong puti, balihon ba nga ang mga insakto nga mga pagtulunan pilit yun, ipugos yun nga himuong sayop. Nga naman kay siyempre kung moingon tag sayop di dili yun na tuhuan. Nga kay mo man ni gusto sa kanabang yawa sa demonyo nga ang tao dili na manalinghog sa simbahan, dili na mutuo sa simbahan. Okay, kahibalo man ang demonyo nga kung ang mga tao mutuo, mupadayon paghihapog panalinghog sa simbahan, di maguba ay ang plano. Kay ang plano sa demonyo, gusto niya nga ang mga tao maparihas niya, nga malayo sa Dios, di ba? Unya kana kung mga klaro kayo nga mga binuhatan sama sa pangawat, panulis, hubog-hubog. Klaro man gud na nga mga buhat sa kangit-ngit. Klaro man gud na. Nya kanang mga tao nga kinabubuton nga naghimo ana mga salawayong buhat nga dayag, klaro man gud kayo na. Unya kining demonyo sumala diri sa Biblia, usa sa paagi niya sa paglimbong, pagganoy sa mga tao ngadto sa kadautan. Dili pa siya makuntinto ana nga ipakita niya pinaagi sa mga dayag kaayong salawayong buhat, kundili
pwede po na niya ipakita nga mura siyag anghel. Mura siyag anghel ba nga magpaka-anghel sa kahayag po siya. Buot ipasabot, pwede niya mahimo o usan ni kapamaagi niya nga gusto niya nga kining dayag kaayo nga pamaagi sa pagkadautan. Klaro man ni unya naaman po yung mga tao nga basta makakita gani, makahibalo gani nga dautan na nga buhat, dili sila mobuhat. Na unsaon man niya paglimbong. Di mangita po siya paagi nga magpakaanghel kus kahayag, meaning mangita kog paagi nga mahuna-huna nila nga kini mao ni insakto pero dili di ay, di ba nahinumdum mo sa proverbio nga giingon diha nga usahay na ay huna-huna sa tao nga nagtuo siyang sakto siya pero dili di ay, di ba? Bali ba? Mabali. Kana mao na diha no, musulod pud ang demonyo diha nga mura bag uwaton ta niya, i-deceive ta niya nga patuhuon kaniya nga sakto na pero dili di ay, no? Maghatod gali nimo noon sa kalaglagan. So buot na akong ipasabot kita nga mga igsuon kung nga naminaw karon, magbantay ta kay kining yawa clever ka ini maglibot-libot kunin mangita kunig tukbo nun. Lain-lain kayo ang iyang mga pamaagi nga unsaon niya pagdagit sa mga tao. Pananglit kini akong hisgutan na maghisgota gihapon ni ining mahitungod sa adlawng igpapahulay. Klaro man nga kining simbahang Katoliko mao gini ang original nga gitukod ni Kristo nga iglesia, di ba? Ngano man historically klaro kayo. Wa may laing simbahan nga gitukod ni Kristo nga sukad niya masugdi ni adtong unang siglo 33 AD kanira man yung Katoliko, no? Tungod kay, by the way, nganong nakatoliko ni tungod kay gitawag man siya Katoliko. Kung muingon ta nga papasa ba ko na sa Biblia Veritas Katoliko. Now, dili diritsahang mabasa ang pulong Katoliko sulod sa Biblia. Pero kung sabton ang iyang buot ipasabot anaa sa Biblia pero depende po noon sa hubad sa Biblia. Kay nakakita man ko hubad sa Biblia nga mabasa yun ang pulong Katoliko pero kana god kombinasyon man gud nas Griego nga kining version o kana bang pulong mao na nga kung tan-aw kag Binisaya nga Biblia o Tagalog di yung kakabasaan na, no? Ug in English dili pero kung sabton mabasa sa Biblia ang gipasabot kay kanang Catholic lukop man buot man ni Kristo ipalukop ang iyang iglesia. No, tibuo kalibutan ba, no? Marcos 11:17. So masabot nga Catholic yun. Unya logic will guide us, will show us nga mao gyud na kay basa-basahon manggali na sa mga iglesia ni Kristo kung kanang mga ministro sa ilang tulumanon sa radyo, television, ilang manggali nang basa-basahon nga katong sinulat gani ni Edward Taylor usa ka pari nga iyang basahon nga giuluhan Roman Catholic kung wa ko masayop, wa ko malimot nga ilang kutlo-kutloon ang gisulat sa pari nga si Edward Taylor nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo o Church of Christ gitawag og Katoliko ni Obispo Ignacio, no? Sa ila galit nang basa-basahon sila mismo kahibalo ana gani gahapon gabi sa plaza na nalipay ko kay naay iglesia ni Kristo nga niingon jud dayag gid siyang nag-ingon nga ang iglesia ni Kristo sa Biblia nahimong Katoliko. O na ba? Nahimong Katoliko. Tinuod man na. Pero ang iya lang gipasabot nahimong Katoliko nga apostata, meaning nawala na sa tinuod. Pero muuyon ko sa iyang pag-ingon nga ang iglesia ni Kristo nahimong Katoliko. Pero di lang ko muuyon kung muingon siya nga nawala na sa tinuod.
Ang ako lang giuyunan ang pag-ingon yang nahimong Katoliko kay tinuod man gyud pod. Kay gitawag man siya Katoliko, di nahimong Katoliko. Pras good ni Simon. Si Simon mao gyud nay una niyang description. Dayon gitawag sa ni Kristo og sa Aramaico pa Kepa. O sa in English Peter. Sa atong pinulungan Pedro. Di ba? So, kay si Simon, gitawag man siya Pedro, di Pedro na po siya. Di ba? Mauna nalipay ko atong Iglesia ni Cristo nga, niingon siya nga, ang Iglesia ni Cristo, nahimong Katoliko, tinuod. Pero kung moingon siya, nahimong Katoliko niya, nawala na sa tinuod, di na po kuha na mo to. Okay. Kay ang Iglesia God nga gitukod ni Cristo, lig-on man. Unya, gisaaran ni Cristo nga pag-aubadan kanunay, pag-aubanan sa ato pa, kung sa aran ni Kristo ang iyang iglesia nga pag-aubanan kanunay, sa ato pa dili na siya matalikod. Dili na siya tibuok matalikod kay kung ang iglesia tibuok matalikod, abiyaan yun ng Kristo. Di ba? Biyaan yun na sa Diyos. Di ba naman na sa Biblia ang inyong mga kasalanan mao'y nakapahimulag kaninyo kanako. Di ba? So, kung ang iglesia tibuok matalikod, meaning wala na magtudlo sa insakto, so mawala gyud ang Ginoo diha. Pero unsay gisaad ni Kristo diha sa Mateo 28:19 ug 20, ako magauban kaninyo. Akong simbahan, iglesia. Ako lang gi-paraphrase. Ako magauban kaninyo kanunay. Nya mayong kag nawala ang pagkatino, dili ta na mo mutuo. So mo na nalipay ko nga katong membro sa Iglesia ni Cristo nga niapil sa among Dialogues Plaza nga niingon nga ang Iglesia ni Cristo nahimong Katoliko, tinuod man gyud na. Kay gitawag man sig Katoliko, di ba? Kay dili man na makahimong lain-lain kung tawgon sa laing ngalan. Kay ako bitaw sige na gyud akong gibalik-balik ni akong kaugalingon, no? Ako usar ko katawo, pero lain-lain ang akong description. No? Ang unang description ako gitawag sa akong ginikanan Silbert. Dayon gianggaan gitawag po ko og Bobby. O din ang awahi nga na invento nga description ako, Veritas. Dili ako igaunaan ng pulong Veritas kay Latin man na siyang pinulungan sa kamatuoran. Pero mao lagi gitawag kog Veritas pagkadako na nako nga mahilig ko sa radyo, nga mahilig po kog sultig tinuod, di ba? Unang gitawag kog Veritas, so to pa tulo akong description, Silbert, Bobby ug Veritas, pero di ko tulo ka tao, di ba? Nya mingon ta nga dili man lagi na mabasa diha sulod sa Biblia Veritas. Natural, dili gyud na siya mabasa litra por litra, depende no subad kay naampoy ubang mga hubad nga isuwat yun ng pulong Katoliko sulod sa Biblia. Pero kung tan-aw na to ang history, kay gitawag man gud siya Katoliko mo nang nagkatoliko na po siya. Gali di lang kay Katoliko, no? Gitawag po siya og santa o balaan, di ba? Kung nahinomdom mo, by the way, no, basig makalimot mo ba sa katong akong gisgutan sa miagi ni adto pa gyud dugay na, no? Nga kana gong pagbutang og description, by the way, no, ato sang paunya dapit ang ipapahulay, no? Di pala kita makabsan sa panahon, no? Kay kini importante kini nga bahin sa atong pagtuo nga dapat dili gyud nato makalimtan ba? Di nato makalimtan nga kining pagtawag sa iglesia, dili ni kay usara gyud ang iyang katawagan o description. Kay sa Biblia daghang kay description ang iglesia nga gitukod ni Kristo, di ba? Dili man ta mosupak nga ang iglesia gitawag og iglesia ni Kristo kay si Kristo man ang nagtukod. Dili po ta mosupak nga ang iglesia ang gitukod ni Kristo gitawag og iglesia sa Dios kay Dios man si Kristo, unya ang iglesia iya pod sa Dios Amahan, di ba? Ang iglesia pwede pong tawgon nga ang mga sakop mga nangatao pag-usab o na born again, ano man kay nalimpyuhan naman, nabag-o naman, pinagis bunyag,
Di ba? Labi di gyud magpakasala, di bag-o ng tao. So daghan kayog description pag abot sa Korinto, kay naamay taga Korinto nakabig, gitawag pod og Iglesias Korinto. Dayon kay naamay mga hintil nakabig, gitawag pod Iglesias mga hintil. Mao na daghan kayog description ng iglesia nga gitukod ni Kristo, pero usara na kay iglesia. Unya mao lagi kung mangutana ta, nya Veritas, nya kana kung inyong description nga Iglesia Katolika Apostolika Romana, o kana dili man na mabasa sulod sa Biblia. Kay kana nga description mabasa lang na sa katong dokumento sa Vatican Council, Vaticano nga konsilyo niadtong 1870, kanang Holy Catholic Apostolic Roman Church. Bitaw, no? Bitaw. Kanang Vatican Council god 1870, diha natibuok ang opisyal nga description sa iglesia, kanang mga marka ba? No? Waymarks. Kay ang iglesia god gibutangan man ning description, mga marka. Kay naa sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 21, giingon diha ni Jeremias nga butangig ilhanan, sa King James Version nga English, waymarks, ato pa ilhanan, marka. Butangig marka o ilhanan o description ang dalan. Niya kinsa maning dalan kung dirita sa bag-ong tugon, di ba, sa New Covenant Religion of Jesus Christ, no? Si Jesus Christ mao ang dalan, Juan 14:6. Unya ang iyang iglesia nga gitukod, gitawag man na, ingon si San Pablo nga lawas ni Kristo ang iglesia. Mao na nga kung dalan si Kristo, dalan po ang iyang simbahan o iglesia. Niya masabot manggaling na sa Buhat 24:14 nga ang iglesia gitawag og dalan, kay lawas lagi ni Kristo. Pero gitawag lang kunog bakak, gitawag og bakak sa uban nga dili mo tuo. So murag mo connect pud ni sa akong giingon ganina ba nga si Kristo gipasanginlan giyawaan, galapas sa adlong igpapahulay. Nya ang iyang simbahan mao gihapon, pasanginlan gihapon. Nahinumdum lang kus debate sa una diri sa Dipolog, Iglesia ni Kristo ug Katoliko, nga ang debater sa Iglesia ni Kristo iyang gitawag ang Katoliko og Iglesia Siyawa. Naman nga iko'y pasugo ana, mabasa na nga gitawag nila, gitawag sa Iglesia ni Kristo ang Katoliko ug Iglesia Siyawa, kay nagtudlo na kunog di mao. Tudlo na kunog pagtulunan Siyawa, no? Kana kunong silibas-ibas mga pari, no? Pagtulunan kuno na Siyawa. No? By the way, no, mga igsoon, kanang silibas si dili na pagtulunan Siyawa, no? Tudlo gali na ni Kristo, no? May tungod sa disiplina, kanang Mateo 19:12 nga dunay dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit, no? Una bang nag-focus lang sa pangalagad sa simbahan mo, nang hikawan na ang kaugalingon sa pagpangasawa, no? Tudlo na ni Kristo sa Mateo 19:12. Kanang pagtulunan Siyawa lahi na kanang gidid-an ang taos pagminyo kay dautan ng kaminyoon sayop. Dili lang gali kay pare, dili lang kay laki, bay og laki gidid-an kay sayop ng pagpangasawa mo ni pagtulunan Siyawa. Pero kanang silibas dili na pagtulunan Siyawa. Kung ang rason gani dili ka magminyo o did-an mo imong kaugalingon sa pagminyo para makapokus ka pag-ayos pagpangalagad sa Ginoo, disiplina man na, dili gina doktrina, disiplina na. Tudlo na ni Kristo kanang klasya sa disiplina naa sa Mateo 19:12, no? Basahan ko ninyo yung Biblia. Mao na nga sakto ra atong pagtulunan, pero ilang hiwion, di ba? Ingnon nilang sayop niya, maadto ra putaan ang ipapahulay ron kay by the way, hisgutan sa nako gamay ipapahulay, kining ipapahulay god, moingon sila nga Sabado man na Veritas, dahil nga nung gipulihan man na og Domingo, gilisdan man na Domingo. Now, timanan biya nato nga si Kristo adunay gahom sa unsay kana bang unsay buhaton sa adlong igpapahulay, nasa Marcos 2:27-28. Katubang
pasanginlan si Kristong galapas sa adlong igpapahulay, then hasta iyang mga tinun-an gipasanginlan pug naglapas sa adlong igpapahulay. Giingnan sila ni Kristo nga ang anak sa tao but pasabot siya maoy Ginoo sa Sabat. But pasabot mo'y magbuot unsay buhaton sa Sabat, di ba? Kana unya nabasa po nako sa katekismo sa Katoliko nga ang paghimog maayo sa adlong igpapahulay dili na siya violation sa Sabat. Unya kay si Kristo Ginoo man sa Sabat, sa tupa maoy magbuot unsay buhaton sa adlong igpapahulay. Mao na nga bisan unsay buhaton ni Kristo sa igpapahulay dili na violation kay siya may magbuot unsay buhaton. Kinaagon niya ng gahom sa binding and loosing, kanang pagdili sa pagtugot. Nya kung moingon po ka si Kristo ra biritas moy naay gahom sa pagbuot-buot unsay buhaton sa igpapahulay kay Ginoo man siya sa Sabat. Kanang simbahan, kanang iglesia wala nay authority. Unsay walay authority? Unsay walay authority? Basta nalimot ta, no? Nga kanang authority ni Kristo ang simbolo ana timan anatuhay Yahweh ki. Yahweh ang simbolo sa gahom, authority sa pagdili og pagtugot. Asa man na mabasa? Pinadayag 3:7 gikuptan gihawiran na ni Kristo. Siya naghawid kuno si Yahweh sa balay ni David. Kanang Yahweh simbolo na sa authority, pagdili og pagtugot, di ba? Nya kana nga authority gitugya na, gi-share na, gipahat na nga authority, no? Ngadto sa unang Santo Papa nato nga si Pedro, di ba? Asa man na mabasa Mateo 16:19, Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia, bisan gani ang ganghaan sa impierno dili makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit, ang imong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang imong itugot, itugot. Namo nay gahom sa unang Santo Papa. By the way, nganong nganlan man natug Santo Papa ng kanang katungdanan ni Pedro ay very implied kay na sa Biblia, mga tinahod nga tigpaminaw. Kanang tugyanan sa Yahweh, buti pasabot gihimo kang leader, gihimo kang labaw. Paras ba ng kuan sa pamilya, kanang small unit organization. Ang small unit organization, di ba pamilya man? Pamilya. Organisasyon man ang pamilya kay naman ay hierarchy, di ba? Kinsa may pinakalabaw diha, di ba? Amahan, father. Kanya kanang father, title man na sa Dios, di ba? Sa ato pa, ang Dios di ay dili di masuko nga ang iyang titulo gamiton sa leader, amahan. Plus ba nang maingon ta, di ba, kanang atong gobernador pwede mo na tawgon og father sa probinsya, amahan sa probinsya, di ba? O kana pong atong mayor pwede man na tawgon og amahan o inahan sa syudad, di ba? O basta leader gani, no? Kung lalaki o unsa diha, basta kay leader pwede tawgon og titulo sa Dios. Pero bawal lang yun gamito ng titulo sa Dios sa pagpataas. Okay, masuko na po si Kristo ana ang Dios. Mobitaw tong mga Pariseo og mga magtutudlo sa balaod nga mapahitas o naaunta sila authority, pero nagpataas man sila. Mao nang giingnan sila ng Kristo nga, no, ako lang giparaphrase ha, kung ingon ana mo dili mo angayan tawgon og amahan, ay mo pagtawag og amahan diri syuta. Ang iyang gitumbok ni Kristo ato, di man to literal nga bawal gyud ang pagtawag og amahan, no, sa usa ka leader, no. Ang iyang gitumbok ato katong mga Pariseo kay nagpataas. Pero dili siya musuko, dili siya musupak nga kanang titulo gamiton, titulo sa Dios, dili lang gali titulo sa Dios, bisan kanang titulo nga teacher. Kanang titulo nga father o titulo nga teacher, dili gusto ang Dios, dili gusto si Kristo gamito na sa mga mapahitason. Gusto ang Dios nga gamito na sa mga mapaubsanon, di ba? Klaro man ang Mateo 23:11 niingon si Kristo diya, ang magpataas ipaubos o ang magpaubos ipataas. Sa ato pa sa laing pagkaistorya, ang magpataas dili angayan tawgon anang titulo nga taas, di ba? Kay ipaubos man sila, di ba? Ang mapahitas on dili pwede
o dili maayo o dili sana dili bagay, dili angayan ni anang titulo nga taas. Unsa may titulo nga taas, father o leader? O mao na nga but pasabot ni Kristo, dili angayan tawgon ang mga Pariseo og amahan o teacher nga naman kay dili lagi ganahan ang Dios. Nga gamito ng titulo niya nga amahan og titulo nga teacher gamiton sa mga taong mapahitason. Kay ang magpataas ipaubos, but pasabot dili angayan anong titulo nga taas. Pero ang magpaubos ipataas. Sa ato pa kuan, angayan anong titulo sa Dios. O mo na ipahinumdum sa mga leader pod nato, mga leader nga kanang atong katungdanan isip leader. Di ka ng pari leader man ya, sa simbahan, di ba? Mo nang tawag og father. Nga ang ilang role servant, di ba? Mualaga da sa simbahan. Mo na nga kanang ilang role ang ayan kay na sa titulo sa Dios. No, mao na din balik ta atong sa gisgutan naman nato gyud ang Sabat. O sa pangutana nga veritas si Kristo aduna siya authority nga magbuot-buot unsay buhaton sa Sabat, pero ang simbahan dili pwede, unsay dili pwede. Nga kanang gahom ni Kristo iya man ang gitugyan ni Pedro. Dayon kay si Pedro wala man mag-inusara sa pagmando sa iglesia. Iya pa nang gi-extend ngadto sa kauban niya mga apostol na sa Mateo 18:18 sa ato pa sa tibuok iglesia nga gipanguluhan sa mga apostol. Giingnan niya diha ang iglesia sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri syuta idili sa langit, ang inyong itugot, di ba? Timan diha sa Mateo 18:18 igo ra gaingon si Kristo nga sa iyang iglesia nga ang inyong idili diri syuta idili sa langit, ang inyong itugot. Pero ang Yahweh kanang authority sa pagmando dito niya gitugyan ni Pedro, di ba? Sa to pa sakto gyud ang pagtulunan sa Katoliko nga among the apostles si Peter mo ay silbing Chief Justice o Prime Minister. Murag Supreme Court ba? Di ba diya sa Supreme Court mga leader tanan ng mga justices, pero ang chief mo na pinakalabaw. Kopya yung kaya, carbon copy kayo ng Chief Justice Day sa pagtuong Katoliko mahitungod sa teaching church o magisterium sa Katoliko nga mao na mga obispo. Nga ang katungdanan ni Pedro mao nang katungdanan sa Papa. Ang katungdanan sa ubang mga apostol mao nang mga obispo, di ba? Kanya kay kanagong katungdanan ipasalo-salo man na kung mabakante naa sa buhat 1:20. Kung ang katungdanan ko mabakante, dunay mo puli. Para sa baan ng katungdanan sa presidente? Kung mabakante, pulihan. Yan kanang katungdanan ni Pedro sa pagkatinugyanan si Yahweh sa harian sa langit. Importante na sa kanabang doktrinas pa naghiusa. Nawa may laing religion nga makahatag yun og sakto o dayag kaeng listahan gikan ni Pedro kini ra man gyud ang simbahang Katoliko, di ba? Gikan ni Pedro mao na nga makaingon ta siya ang matuod nga iglesia. Mao na nga nganong ako mong gidala diri sa authority kay nahinumdum mo ang ato mga igsoong Seventh-day Adventist ilamang basa-basahon ng Converts Catechism gani ang Catholic doctrine nga ang Sabat nga matunong og Sabado giusob gipulihan og Domingo nga kanang gitawag og Lord's Day. Nga tinuod yun na siya. Pero dili lang nila tiwason og basa ba? Kay kung tiwason nila og basa naaman dito gihisgutan nga nganong gihimo na sa simbahan kay naa siya authority nga sa paghimo ana nga gihatag ni Kristo, di ba? Naa siya authority kanang authority sa pagdili og pagtugot. Nya mao na dayon tong teksto sa Biblia Mateo 18:18 ang inyong idili diri syuta idili sa langit ang inyong itugot. Sa ato pa katong Council of Laodicea nga gidogmatically transfer ang solemnity sa Sabat gikan sa Saturday nga 7th day of the week ngadto sa Lord's Day nga unang adlaw semana nga maunang Domingo. Ang pagbalhin usa ka balido kay naaman si authority.
Kay si Kristo aduna man gud siya gahom sa pagdili og pagtugot sa tupa. Siya may magbuot unsi angay buhaton sa igpapahulay. For example sa daang kasabutan, kung makalapas ka sa adlong igpapahulay, death penalty man, di ba? Pero pag abot ni Kristo, iyan ang giluagan. Sa iyang panahon sa New Covenant, makalapas ka sa adlong igpapahulay, dili nakapat yun. Di ba sa tupa, si Kristo iyang gigamit ng gahom sa pagdili og pagtugot, di ba? Unya kay kanang iyang gahom sa pagdili og pagtugot, iya man ang gitugyan sa iyang simbahan. Ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Di ba? Sa ato pa ang simbahan na ay gahom sa pag-usab anang gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Sa ato pa, because of the authority sa simbahan nga gikan ni Kristo, sa ato pa kanang pagbalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo, dili na violation. That is a valid changes. Sa ato pa dili na kanang ilang pag-ingon nga naglapas ang Katoliko sa Sabat, ilaran ng hunahuna. Di ta kabasa sa Biblia nga ang pagbalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo violation na, sila giingon na. Parehas ra na ato mga Hudiyo sa una nga ilang pasanginlan si Kristo nga galapas kuno sa adlong igpapahulay. Actually dili na paglapas. Yamingon sila Veritas, ngano man lagi sa pagsugod ni Kristo sa iglesia, wala pa man lagi na niya gibalhin diretso. Mag-apil pa man lagi siya sa Sabat nga Sabado sa mga Hudiyo. Ako naman yung gi-explain kung nakadungog mo sa ako mga nanghaging tulumanon. Sa bag-o pa iglesia, mao pagali pagsugod-sugod, dili automatic tanan usab dayon. Hinay-hinay ang pagkausab, kanang gitawag na tug transition time. Sa transition time gali dili na automatic mausab dayon ug unsay nang batasan. Di ba? Unya si Kristo pod, giingon diya sa Mateo 5:17, wala mo anhi aron sa pagguba sa balaod ni Moses. Nianhi siya aron sa pagtuman. Unya kana gong balaod ni Moses kanang Old Covenant, naa man na siya termino. Dili man na siya hangtod sa hangtod. Ang termino sa Old Covenant, kamatayon ni Kristo. Sa ato pa, sa kamatayon ni Kristo, pwede na i-abrogate, pwede na usbon, no? Ang covenant, kinahanglan na may bag-ong covenant. Kaya tanawa kanang ilang gamiton nga teksto sa Biblia, Lucas 4:16 nga si Kristo nagbalik-balik iyang nabatasan nga moadto siya sa sinagoga sa mga Hudiyo, di ba? Aron sa pagpanudlo, mo man na ilang gamiton na si Kristo gani nagbalaan sa adlong Sabat kay nagbalik-balik sa Sabado. Granting kay girespeto mo na ni Kristo during that time pod sa wala pa siya mamatay, binding pa ang Old Covenant. Sa ato pa may katarungan nga si Kristo mutahod jud anang Sabado nga igpapahulay sa wala pa siya mamatay, kay binding pa man ang Old Covenant. Gani dili lang kanang Sabado mo'y gitahod ni Kristo, hasta po ng pista nga karaan nga gipaundang namang gali na matud pa ni Pablo diri sa bag-ong kasabutan. Si Kristo sigig apil og pista. Mo nang mga kapangutana bitaw ko kini mga Adventist, kimingon sila nga kami mo'y correct kay among giawat gyud si Kristo nga magbalik-balik sa Sabado. Ito pa og unsay gibatasan ni Kristo, awaton nga dili man tanang gibuhat sa diha sa Biblia, awaton tanan kay naa may gipangundang ana. Di ba? Pag sa panahon ni Kristo wala pa man siya hingpit nga mausab. Labi na sawa pa siya mamatay. Bisan pa magalig namatay na siya, no? Kay ang mga Kristiyanos, bag-ong na Kristiyanos, wala pa man gyud nakasabot sa kinatibuk ang pagtulunan sa Christianity, mo nang mamilit-pilit ng ilang batasan sa mga Hudiyo. Hasta mangalit ng dugo, ila pa nang gibawal, no? Sa Council of Jerusalem. Pero wala na magtudlo si Kristo ana, di ba? Kay seremonya luma na kanang mahitungod sa kalanon. Daw tanawa manudlo si Kristo. Ingon siya nga bisag unsa nay kanon. Di ba? Matthew 15. Basahan ninyo na. Dayon, mao na dili na isipong mahugaw ng isang sang baba, kung dili ang makahugaw gyud kanang kinayas taong maot, no? Kanang gikan sulod. Pero sa Council of Jerusalem na may authority ang mga apostol nga kung moingon sila nga dili sa nato, no? Ako lang gi-paraphrase ang exegesis.
Una-una sa mga apostol, sa una dili nila gulpihon wad-on tanan, kanang dugo gibawal sa nila, pero dili na tudlo ni Kristo sa bagong kasabutan, kay wa na magtudlo si Kristo ana. Iyang dugo iya pagaling ipainom, di ba? Juan 6. Pero kay naa may authority ang mga apostol sa pagdili og pagtugot, mao na kung moingon sila nga ibawal sa nato ning dugo, mo nang gibawal nila sa Council of Jerusalem. Pwede gapong ingnon nato nga gidiktahan sila sa Espiritu Santo nga ibawal sa, pero dili na new covenant teaching. Kay si Kristo na magtudlo ana sa bag-ong kasabutan nga gidili gyapon na. Di ba mao na kana pong Sabado sa bag-o pang iglesia, ang labi na wa pamamatay si Kristo, katungdanan ni Kristo nga magtuman ana, pero ang iyang pagtuman kanang insakto nga pagtuman, dili itong istrikto kaayo nga pagtuman sa mga Hudiyo. Gitagaan ni Kristo og saktong kahulugan ng Sabat, nga kanang pagbuhat og maayo sa adlawng Sabat dili na bayolasyon. O mao na nga makaingon ko nga kung ang mga Seventh-day Adventist ilag yung gisunod si Kristo litra por litra, inconsistent sila nga naman, nganong dili man nila awaton si Kristo nga mutambong og pista, di ba? Si Kristo sige apil og pista sa mga Hudiyo, di ba? Iyang girespeto na mga pista sa mga Hudiyo. Na sila gani nga nanudlo nga ug unsay gibuhat ni Kristo awaton, wala man sila kasunod tanan. Si Kristo nagpabunyag sa Jordan, niya asa man sila magbunyag ron. Bisag asa naman, basta naalay daghang tubig. Mao na nga si Kristo panig-ingnan. Awato na to ug unsay example gipakita ni Kristo, pero dili tanan. Ngano man kay naa may gibuhat ni Kristo sa pag-ari niya nga tradisyon pa sa mga Hudiyo nga sa mga Kristiyanos pwede nang dili tumanon. Plus anang pista nga karaano gipaundang naman na. Matud pa ni Pablo sa Colosas 2, 14 hangtod 17 nga dili nata hukman bisan unsay kanon. O na Colosas 2:14-17, di na kuno ta motugot nga hukman pa bisan unsay kanon, no? Ako lang gi-paraphrase kay para mo diretso ta sa kana bang kanang explanation, kay kung magbasa-basa pa kog tudling diri langan kog samot. O nya, isulat lang ninyo o basaha dayon diha sa inyong Biblia, Colosas 2:14-17, nag-ingon si Kristo kana klaro kay na pagtulun-an sa inyo covenant nang iyang gitudlo diha, no? Nga dili na ta motugot bisan unsay kanon. O di ba? Dayon kanang Sabat iya galing giapil na paghisgot niya sa mga seremonyal law nga giwala na kay gipapas na, katong karaan nga seremonyal o disiplinary nila sa karaan giwala na, kay ngano ingon siya nga kay naa naman tas new covenant diri na punta ni Kristo. Sa to pag unsay gitulo ni Kristo diri na ta mo kana bang mo focus. Nya kay si Kristo wa naman manudlo nga naa pa idili sa pagkaon. Di ba? Dayon giapil niya ng Sabat. By the way, ngano kanong Sabat naaman unta na nabilong sa napulo ka sugo. Nganong giapil na ni Pablo diha nga landong. Tungod kay ang Sabat god naaman to yearly Sabat, na po'y weekly. Pero wala gyud mag-ingon si Pablo diha nga ang yearly ra mo'y giwala unya ang weekly wala giapil diha. No? Kaya mga Seventh-day Adventist ila man nang i-chop-chop. Ngayon sila nga ang giwala ang yearly ra. Undangan. Ang weekly padayon paghapon. O man giingon diha. Sabat yun. Kanang Sabat landong. Pero atong i-qualify, no? Atong i-qualify. Kay kana pong weekly, ang iyang moral essence padayon na mooyon ang Katoliko gipadayon na kay sa Hebrehanon 4:9 giingon na pamanggihapoy Sabado. But pasabot naa paghihapoy pahulay. Dili na sabton ha kana galing pag-ingon nga naa paghihapoy Sabado, but pasabot na paghihapoy pahulay. Dili na siya necessarily nga na paghihapoy 7th day of the week. Saturday. Kanang mga Adventist, wais kay na sila. Kanang Hebrehanon 4:9, parang dili gyud nila wad-o ng Sabado, ila gyud nang sana hit ka nila ang meaning anang Sabado. Moingon kay Sabado, ingnon din nila Saturday. Pero actually kanang moingon kag Sabado, double meaning na. Mahimong sabton nga 7th day of the week, mahimo pong sabton og pahulay. Di ba? Okay, Sabado moingon kag Sabat. Rest man na siya, rest. So kung mo pahulay ka
o musimba kag Domingo o day of worship nimo Domingo, mao na imong Sabado. Meaning mao na imong pahulay. Di ba? Napaghihapoy Sabado, but pasabot napaghihapoy pahulay, pero sa bersikulo 8 sa Hebreanon 4 nagisgot naglaing adlaw. Mao nang diskubriho na to. Kay gibalhin man gyud na sa mga Kristiyano. Ngadto sa unang adlaw semana nga adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo. O mao na nga sa bag-o pa ang simbahan ni Kristo sa iyang panahon, sa wa pa siya mamatay, katungdanan niya nga moapil gyud anang Sabado. Mao na nga magbalik-balik gyud siya sa adlong Sabado, adlong ipapahulay sa mga Hudiyo. Dili lang kay Sabado, no? Dili mag-apil po sa pista, kay binding pa man ang pista. Kay ang termino lagi sa Old Covenant sa kamatayon man niya. Nya, bisan pagali katong namatay na si Kristo na banhaw, ang mga apostol mo respeto pagani gihapon anang Sabado. Ngano man kay mao manggod po na igkatapok sa mga Hudiyo, di ba? Sila ni San Pablo, nasa buhat 17, buhat 18, ug uban pa. Magbalik-balik yo sa adlong Sabado, ang ilang tumong parang kabigon sang yawan, pero wala man sila manudlo dito nga ipadayon gihapon ng Sabado. Di ba? Mao na makaingon ko nga lahi og tinudloan ang mga Seventh-day Adventist og sa kanang mga apostol nga ano man. Kay ang mga apostol kung magwali sunod sa sinagoga sa adlong Sabado, wala man sila manudlo nga Sabado gihapon. Nga ipadayon gihapon. Gani magsige manggig debate, makaingon ko nga lahi ang gitudlo sa mga apostol. Diha sa sinagoga sa adlong Sabado nga naman kay di mas sila magkasinabot. Si Kristo balik-balik sa adlong Sabado, magwali. Pero masuko sila, maminaw. Kay si Kristo God ang iyang tinudluan sampol kanang Marcos 15 ug Marcos 7 nga gitudlo ni Kristo diha nga pwede na kanon tanan. Dili na isipong mahugaw tong giisip nga mahugaw sa karaan. Di mga suko sila. So naagali tendency o naagali possibility nga giapila ni Kristo panudlo ng kining Sabado undangan naman kay karaan man basig usa na nakapasuko sa mga Hudiyo. Di ba? Di lang mabasa des Biblia kay ingon man kud si Juan sa Juan 21:25 nga dili tanan na sulat. Basahan ra gud ninyo ng Juan 21:25. Kay basig pangutana nang naminaw ron ba? Veritas asa man mabasa diha Biblia nga nanudlo si Kristo nga undangan na lang Sabado. Dili wa ko maingon mabasa na kay dili man kud tanan na sulat. No? Juan 21:25 unsay giingon ni Juan diha? Dili tanan gibuhat ni Kristo na sulat. Nya ang gibuhat ni Kristo magmilagro og panudlo. Sa to pa posibleng nanudlo siyang undangan na ng Sabado kay ingon gud siya undangan na ng tulumanon sa kalanon kay pwede naman bisan unsa kanon. Di ba? Marcos City og Mateo 15. Katong ang detalye ani i-review lang ng akong debate uban sa akong higalang Adventist nasa YouTube ng among debate naa diha akong explanation. Nga si Kristo nanudlo bisan unsa nay kanon. Kay ang makahugaw kuno para niya kanang kinaiyas tao, kanang gikan sulo dili nang isang-sang sa baba. Mo nay nakapasuko sa mga Hudiyo. Kay dili sila gusto nga undangan tong tulumanon sa kalanon. Kay padayon gihapon. So naay possibility nga giapil nagtudlo ni Kristo gani nga undangan na ng Sabado. No? Pero dili lang mabasa sa Biblia, no? No, ug imong analyson tanawa ha. Si Kristo iya mang nahimong disipulo si Juan. Tanawa ayuhan ninyo ning senaryo ha. Si Kristo iyang disipulo si San Juan nahimong apostol. Then si Juan pod kung tun-an na to ang church history, naa siya nahimong disipulo nga si Ignacio. Tuo manggali mga protestante ana daghang kong nahibaw ang protestante nga apologists nga muuyon sila nga si Obispo Ignacio nahimong disipulo ni San Juan. Di ba? Sa ato pa katuhuan si Ignacio. Sa ato pa ang pag-ingon ni Ignacio nga Katoliko ang iglesia tinuod na. Kay disipulo man siya ni San Juan, di ba? Unya kay si Ignacio naaman po siya sinulat nga niingon siya nga undangan na ng Sabado kay balhin nag Lord's Day. Di ba? Sa ato pa nganong nakaingon man si Juan ana, si Ignacio, probably gitudluan siyang Juan ana. Then probably po si Juan gitudluan ni Kristo wa lang suwat sa Biblia. Kay dili man tanan na sulat, di ba?
Umingon sila nga, masinupako na si Ignacio. Tanawa, basa ang Biblia o kanang church history. Naabay dokumento diha nga si Juan nag-ingon nga, ayaw magtuoan ng Ignacio kay dili na mutuon ako. Gani, si Ignacio gali, nahimong martir. Nahimong martir. O nga naman, kay wala niya ibaylo ang iyang pagtuo sa panghulga sa Imperyong Romano. Di ba ka na si Obispo Ignacio, usa na siya gipatay? Oh, gikan sa Antioquia kay nahimo man siya ikatulong obispo sa Antioquia, no? Then gikuha siya dito, gidakop, gidala sa Roma, dito gipatay, gipakaos leon. Unya moingon ka, nagtudlo si Ignacio og dili mao. Disipulo man siya ni San Juan. Mga igsoon, kung gusto mo mubasa sa dokumento ning akong gisgutan kay wa na koy panahon ako pa nang pamasahon, no? Kuan lang mo, access lang mo sa website sa Catholic Answers, no? Catholic.com. Kung mag-internet mo, ana mo sa catholic.com din, pangitaan ninyo ng topic Sabat. Then hilingan ninyo na. Naa dito na ang dokumento nga si Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, ingon siya nga undangan na ng kuan kanang Sabado, kay balhin nag-Domingo. Kay si Pablo nagisgot na maguglain ng adlaw sa pahulay, Hebrehanon 4:8. Mao na mangita na tag-adlaw. Nya ang atong gipili nga adlaw, gipili sa mga early Christian kanang Domingo adlaw sa pagkabanhaw. Una, ang dogmatic definition of transfer katong Council of Laodicea. Oh? Katong gidugmatize nito nga undangan na lagi ng Sabado kay Jewish na, no? Christian naman ta, unya ang mga Kristiyano pwede man makabuot-buot, no? Tanawa god sa tanang kuan. Sa tanang moral law kanang 10 commandments, only Sabat giipon diya sa ceremonial law nga gihisgutan ni kuan ni Pablo sa Colosas 2. Di ba? Nganong gibutang man ang Sabat diha, giapil man niya sa listahan sa seremonyal tungod kay ang Sabat god duha ka buk elemento, moral og seremonyal. Kato ako naman yung gi-explain sa debate po namo sa akong higalang Adventist. Nga ang moral kanang sa usa ka semana naagyoy day of worship. Nga gitawag nag 7th day. Unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay mo na moral. Pero ang ceremonial diha ang pagpatunong. Kana bang mayon ka unsa mga adlaw ta musugod og trabaho. Kanang ang tubag ana mo nay ceremonial. Kanang pag-ingon nga, Domingo atong first day of work. Ceremonial na kay dili specific ang balaod. Ingon ra unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Sa pa bisan unsang adlaw diha sa semana pwede mahimong ikapito. Kay depende man na kano sa ka musugod og trabaho. Ito ba kung musugod kag Domingo, Sabado imong ikapito. Og musugod po tag Lunes, Domingo atong ikapito. Unya kay unsa may atong first day of work ron nga giingon sa gobyerno. Nga giuyunan po sa simbahan. Lunes naman atong first day of work. Di ba? Lunes naman atong first day of work. Sa to pa ang ikapito, Domingo na. Sa to pa kana mga Seventh Day Adventist, wa pa na sila katunong kay ikaunom pa man ang Sabado. Di ba tinahod nga tigpaminaw? Sa ato pa, kung usa sa timaan sa matuod nga iglesia, 7th day. Unya ang 7th day na turon, dili naman kuan. Dili naman unsa na Sabado. Hinoon sa semana, 7th day paghapon na. Kay kanang sa kalendaryo god, gihanay naman na. Unang adlaw sa semana, Domingo. Ang ikapito, Sabado gyud. Pero kanang Sabat god, wala man gud nagibasis kalendaryo. Ang Sabat, unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Sato pa kung gamiton nimo ang kalendaryo, Sabado gyud ikapito. Di ba? Kaysa ako nang giingon lagi, ceremonial ang pagpatunong. Sa ato pa pwede gyud na mausab-usab. Ang moral diha nga naagay pahulay sa usa ka semana, gitawag nag 7th day. Unya masig mangutana mo asa man mabasa berita sa pagtulon ang Katoliko nga kanang Domingo gitawag og 7th day. New 7th day. Basa mo sa Catechism. Catechism 1166. Catechism 116. 1166 gitawag ng Domingo diha o Lord's Day og 7th day. Ano man kay kung musugod kag Lunes ang 7th day kuan man gyud. Domingo man gyud di man Sabado. Di ba sa ato pa valid tong pagbalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Ngano man kay kanang pagpatunong seremonyal man. Unya katong seremonyal sa karaang tugon gitapos man to sa krus. Ato pa may katungod on dunay rason nga ang mga Kristiyano mag-usab
anang seremonyal nga Sabado. Giusob nag adlaw sa pagkabanhaw nga Lord's Day. Gani gilitok man ang Juan sa pinadayag 1:10 kanang niingon si Juan nga nadiha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Nya moingon ra ba mga Adventist uban ana nga Sabado kuno na dili oy. Kay sa exegesis ana kung Sabado gali Sabat mo ilitok ni Juan. Di ba kung Sabado Sabat yang kay mo man ay Sabat sa mga Hudiyo. Pero ang iyang gigamit dias pinadayag 1:10 adlaw sa Ginoo. Unya kana ra bang exegesis anang pinadayag 1:10 kung diri ka sa Living Bible ang bot pasabot ana niingon si Juan nga nagsimba ako sa adlaw sa Ginoo. Unya kanang adlaw sa Ginoo gipasabot na Domingo. Nya giaprobahan na o ato nang makorroborate sa giingon ni Obispo Ignacio nga disipulo ni San Juan. Kini ingon man siya nga kanang Lord's Day Domingo. Mga igsoon, wa naman ko'y igong panahon. Nakabsa na po ko sa panahon niya katugaling mahitungod sa matuod nga iglesia. Anyway, kung wala na ako tugi padayon, kay nakahuna-huna po ko nga ako naman po ning nahisgutan sa miagi na kong programa. Pero ako lang tunggi plus tungod sa authority sa iglesia ba nga. Kining iglesia nga gitukod ni Kristo mao gyuning Katoliko, no? Pero ila lang pasanginlan kuno nga naglapas. Sinoon kung mayon tag naglapas, depende pod kinaaman po yung mga Katoliko nga galapas yun. Samaan ng sa hibalo sila nga inahanglan mo simbang Domingo, dili mo simba. Oh, then sa kabalo sila nga ang paghubog-hubog sala, maghubog-hubog. O kana mga Katoliko nga wala magsunod sa pagtulon ang Katoliko, mao na sila galapas. Pero kung pagtulunan mo hisgutan, dili gyud na masayop ng tinuod nga simbahan kay Espiritu Santo mo igagiya niya kung maghisgot og pagtulunan. Di ba? Mao na nga kung maghisgot og pagtulunan ang Katoliko dili masayop sa pagpanudlo, no? Kanang faith and morals, dili po na mga speculation lang o kanang gitawag og kanang personal teaching lang sa mga pari. Mahimong masayop sila ana, pero kung kanang opisyal kanang lamdag sa Espiritu Santo, kanabang hinugpo nga pagtulunan, opisyal, magisterial teaching, dili siya masayop tungod kay ang Espiritu Santo gagiya niya, ga-protect niyang dili masipyat. Kay ingon si Pablo sa unang Timoteo 3:15, ang iglesia haligi og sukaranan sa kamatuoran. So kay iglesia haligi og sukaranan sa kamatuoran, unsa man pagsayop ana? Kung maghisgot og mga pagtulunan. Kung maghisgot og mga pagtulunan nga opisyal, dili personal ha, kay usahay mga pari pod personal nilang pagtulunan dili man magparehas. Diya sa mga personal nilang pagtulunan mahimong masayop sila, pero opisyal gani bot pasabot lamdag sa Espiritu Santo dili sila masayop diya. Ilang-alang mo yung kag masayop ng Espiritu Santo. Isang lituan naman daigong panahon, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa buong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, hangtod suno Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXVR Tatak RMN. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Unsay bula-bula? Kining akong sabong pangligo, wa pa gani mahurot, murag di na mo bula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamita. Bula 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 bula. Kusog mo bulaog na ay effective antibacterial ingredient para patyo ng germs. Shea butter tabang para dili mag-drying skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Og sulit nga sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with pride. Ang bango bango, ang bango bango, ang bango ng detergent ko.
Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango. Ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS